Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Niadtong adlaw mibiya si Hesus sa balay ug miadto sa daplin sa lanaw ug milingkod siya didto aron pagtudlo. Daghan kaayo ang mga tawo nga may alirong kaniya ug tungod niini bisakay siya sa usa ka sakayan ug milingkod samtang ang mga tawo didto nagbarog sa lapyahan. Migamit siya mga pasumbingay aron pagtudlo kanila daghang mga butang. Miingon siya, may usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. Sa pagsabot niya sa binhi, pipila niini didto mahulog sa gianan. Miabot ang mga langgam ug ipanuktok kini. Ang uban nangahulog sa yuta nga batuon ug nanurok dayon kay dili man lagi lalom ang yuta. Apan pagsidlak sa adlaw nangalawos ang mga linghod nga tanom kay wala man makagamot pag-ayo. Nangalaya dayon kini. Ang uban nga binhi didto mahulog sa dapit sa mga sampinit. Nanubo ang mga sampinit ug milumos sa mga tanom. Apan ang uban nahulog sa maayong yuta ug nanguhay. May nanguhay og tagatos, tag 60 ug tag 30. Ug miingon si Hesus, pamati kamo kung aduna kamoy dalunggan. Mga igsuon ko diha ni Kristo ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, good morning na usab. Karong Domingo gipahinumduman kita kung unsa gid ay kaimportante ang pulong sa Dios. Sama di ay kini sa maayong binhi nga kinahanglan gyud nga itanom aron moturog, mutubo, mulambo ug mamunga ug daghan aron pod makapahimulos ang tanan. Ang problema kay nihit og pilion ang yuta nga matamnan. Mga yuta usahay nga batuon, tunugon, daghan pagyud ang mga mutuktok niini sama sa manok o langgam. Nagpasabot kini nga daghan ang mga tawo nga nabunyagan nangahimong Kristiyanos. Ang problema kay di man pod manulod og simbahan. Aduna pay uban mosulod man tuod og simbahan unya manimba apan gibali wala na pod ang mga pagtulun-an nga ilang nadungog. Mao nga bisan pa kung gitudlo ang pagtulun-an ni Kristo, daghan ra gyud gihapon ang mga kawatan, mga kriminal, libakira, mga himantayon. Naaman to mga walay silingan. Naaman to oy mga silingan pero puros pud kontra. So mga kaigsuonan, tugutan nato si Kristo mubag-o sa atong kinabuhi sa matag higayon nga makadungog kita sa iyang pagtulunan. Paningkamutan nato nga mulambo ang iyang pagtulunan sa atong kinabuhi, atong pamilya, atong katilingban ug tibuok kalibutan. Aron sa pag-abot sa panahon nga moatubang na kita sa hukmanan sa Dios ang gingharian sa langit ato unyang maangkon. Manindog paligid.